Pahimangno sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Tuda sa mga motorista nga di lang sigurohong kondisyon na masakinan kundi lakip na usab ang mga nagmaniho. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan kini human nga sagad sa mga disgrasya nga natala diha sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay karon, mga self-accident og pipila niini ang nahulikam. Sagad gihapon niini nahitabo sa Cebu South Coastal Road. Sama nining usa ka motorista ang agikan sa eskina dumdog og pa-left turn padung sa Southern Cebu. Sa dihang nagkatagbo na sila niining modernized PJ, makita na lang nga kalit nga susamag na slide patakilid ang motorsiklo. Sa itabo, nalagpot ang motorista. Nabuslot ang plastik sa gisudlang feeds nga karga niini. Nausik og nagpasad sa karsada. Samtang laing aksidente ang nahitabo dihang kalit lang natumba kining puti nga motorsiklo nga nagsubay sa kilid nga bahin sa Cebu South Coastal Road. Dihang padung naunta kining muliko. Maayo na lang nga minor injuries ang nangaangkon sa maong mga motorista. Laing nahulikam ang pagkabangga sa usa ka motorsiklo ngadto sa barrier sa kalsada nga gaali sa usa ka lane sa Cebu South Coastal Road, habig sa barangay Tangke. Nahitabo kini ato sa Ironman event sa miaging Domingo sa buntag. Sagad hinungdan po sa mga disgrasya, no? Tungod sa time. Tungod sa time kay magdalik man ka. Mato di Joy tumulak nga dako hinon nilang pasalamat nga sukad Marso hangtod karon way nakala sa mga natalang disgrasya sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Sa miaging Enero ug Pebrero, 4 ka mga motorista ang nakala sa aksidente. Midugang si tumulak nga nakatabang ang presensya sa mga traffic enforcer ilabi na sa mga intersection ug dagkong daan aron kaminusa ng mga disgrasya. Sa niaging tuig nakatala og kapin 200 ka mga disgrasya matagbuwan ang City Tuda nga mosumada og dulaan sa 3,000 ka aksidente. Nabantayan sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority nga sagad sa mga disgrasya nga mahitabo sa dakbayan sa Talisay, mahitabo sa lawom na kagabion hangtod na sa sayong buntag. Mao ginisagad nga problema nato kay ang kita ray bantayan, no? Kita ray bantayan sa atong mga traffic violators. Ang ako lamang tang awhag lang sa ato ang mga motorist, no? Ilang manaw ng ilang pamilya. O ila sa kunaw-naon ang pamilya sa uban po ng mga motorist. Unta sa ilang bahay ng daan, di na sila mag-agdan o hinekta kinay man ang kupay. Pero unta sa ilang personal, sila na lang mo contribute mismo silang kamulingon to lessen sa mga disgrasya. Lan hinungdan nga ang City Tuda ang nagpatabang sa Talisay City Police ilabi na itong mga nanag-groving alang na sa monitoring sa dagan sa trapiko gikan sa kagabion hangtod na sa buntag. Lan? Okay na nga, salamat, Femari Dumabok.